morning, Siargao. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Maayong buntag. Ilabi na din hina sa atong isla sa Siargao. Ilabi na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, good morning, good morning po. Happy viewing. Balik na usab kita din na sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo mga kaSiargao sa mga latest nga information din hina sa isla sa Siargao, sa rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte, sa tibuok nasod Pilipinas, kay abot man kita Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga probinsya o kalungsuran nga probinsya. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga po. Happy viewing. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Daghang salamat. Ani anasab kita para na mag-uban sa pagpadayag kaninyo sa mga impormasyon nga angay ninyong mahibaw-an mga kaSiargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang mga efforts para na mahatag ang serbisyo nga gikinahanglan sa atong mga katawhang Pilipino. Ilabi na din sa isla, mga kaSiargao. Daghang salamat kaninyong tanan. Maayong buntag. Ang atong programa matag alas 6 mga kaSiargao, Lunes hangtod na sa Biyernes. Happy viewing kaninyong tanan. Karon mga kaSiargao, ang atong headlines sa atong mga balita. Wanted nga personahe sa Surigao City sikop tungod sa pagpangabuso. Samtang 5 ka kababainhan nakadawat og livelihood assistance gikan na sa Department of Agrarian Reform Provincial Office. Samtang probinsya Surigao del Norte mihatag og COVID-19 monitoring report. Samtang DAR mihatag og gamit pang uma alang na sa mga mag-uuma sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang CSC Civil Service Commission magpahigayon og webinar og launch chat alang na sa Alternative Work Agreement karong June 30. Samtang COVID-19 cases sa atong nasod misaka na sa 31,825. Samtang enrollee alang na sa school year 2020-2021 sa public schools anaa pa sa 13 million sumala sa DepEd. Samtang DepEd mipahimangno batok na sa mga outdated o unaccredited learning materials sa online mga kaSiargao. Mao kana ang mga latest nato na mga information, mga balita alang na kaninyo mga kaSiargao. Atong pagasayron kana taod-taod. Karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibuok dapit sa Mindanao mga kaSiargao makasinati sa panalagsang pagdag-om. Ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod sa easterlies o localized thunderstorms. Hinay nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug hapsay ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kaSiargao. Atong makita sa atong screen mga kaSiargao ang pag-ulan nga atong masinati. Hibalo naman kita kagabi mga kaSiargao adunay pag-ulan
nga atong nabati, atong naamgo dinhi na sa probinsya Surigao del Norte. Apan, nang hinaot kita na wala na pag-ulan sa atong probinsya apan karon sa report ilabi na sa Pag-asa mga kasyargaw. Adunay panalagsang nga pagdag-om ngadto na sa patak-patak nga pag-ulan. Ang haring adlaw mga kasyargaw ni subang ganinang alas 5:26 samtang mosalop kini alas 6:03 unyang gabi mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa atong lakat sa panahon. Good morning, Siargao watching Kuwait. Shoutout po sa Along family. Good morning, Zahara Along. Daghang salamat. Maayong buntag kaninyo. Maayong buntag kanimo. Magandang umaga po. Salamat sa suporta. Happy viewing. Ilabi na sa atong mga viewers din na. Please like, share, follow sa atong page ug sa atong programa Siargao TV News para na mahibalo kamo sa mga latest updates dinhi na sa atong isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte og sa tibuok nasod Pilipinas. Karon mga kasyargao, ang pinakaunang headlines nato karong buntaga. Wanted nga personahe sa Surigao City sikop tungod sa pangabuso. Sikop sa kapulisan sa Surigao City mga kasyargaw kagahapong adlaw alas 8:30 sa buntag. Si Rocky Mangakop Pandaag, 32 anyos, minyo, walay trabaho o residente sa Purok Springville, Barangay Luna, sakop sa maong syudad. Kini nasikop dito na sa Bromeo Corner Amat Street, Barangay Taft, Surigao City. Pinagi na sa Sabina og Warrant Section sa Surigao City Police Station nga gipanguluhan ni Police Chief Master Sergeant John Andrew Cagas. Ang pagkasikop sa maong suspetsado tungod sa pagsupak sa Section 5 sa Republic Act 9262 o ang Act of Violence Against Women and Their Children. Ilalom sa criminal case number 11533 pinitsahan March 4, 2016 nga gi-issue ni Honorable Cesar Bordalba, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 30 Surigao City, nga adunay girekomenda nga piyansa nga 12,000 pesos. Gihanyag sa maong suspetsado ang warrant of arrest o gipahibalo sa iyang tawhanong katungod, ilalom sa Miranda Doctrine o anti-torture law. Giandam na karon ang dokumentasyon alang na sa pagpahibalo sa issuing court mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates ilabi na dito na sa syudad sa Surigao. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, 5 ka kababainhan nakadawat og livelihood assistance gikan sa DAR Provincial Office. Tungod kay apektado man mga kasyargaw sa COVID-19 ang mga kababainhan, ang Department of Agrarian Reform Provincial Office sa atong probinsya Surigao del Norte pinaagi na sa Arbold nga lakang niini mihatag og 75,000 pesos nga kantidad sa productivity livelihood assistance ngadto na sa 5 ka kababainhan nga benepisyaryo sa kababainan sa Panataw Producers Cooperative sa Claver, Surigao del Norte. Sumala pa nga ang panginabuhian, pagpalapad sa produksyon sa gulay, farm trading ang makahatag og oportunidad sa mga agrarian farmers alang na sa pag-produce sa mga pagkaon, alang na sa mga katawhan, ilabi na karon ata sa krisis sa pandemya. Good morning kang May Lumantas Toralba. Good morning, salamat sa imong pag-join dinhi na sa atong live stream karon. Salamat usab sa mga nilike karon. Julius Montero, Romel Polyuan, Jan Longgakit og ni May. Salamat. Maayong
buntag kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, probinsya Surigao del Norte, mihatag og COVID-19 monitoring report. Mihatag kagahapong adlaw mga kasyargaw ang probinsya Surigao del Norte og latest nga COVID-19 monitoring report. Ilabi na sa kinatibuk ang ihap sa nahuman sa quarantine, sa nagpadayon nga nag-quarantine, persons under monitoring, mi positibo sa rapid antibody test og sa nakarecover. Sumala pa sa maong report, adunay 11 ka suspected cases, 0 ang probable case, 1,993 ang person under monitoring. Miabot na sa 4,734 ang nahuman sa pag-quarantine, 64 ang positibo sa rapid antibody test kun RAT, 24 ang kumpirmadong positibo base na sa DOH Caraga, og usa ang nakarecover na sa maong virus. Padayon nga gipahimangnuan sa atong probinsya Surigao del Norte ang katawhan nga mosunod sa mga standard health protocols aron dili na mukaylap pa ang maong virus. Sa pagkakaroon ang mga naitala nga may positibo sa COVID-19 sa atong probinsya o sa mga probable o sa mga suspected case, pipahigayon na og striktong pag-quarantine base na sa mga pamahayag sa nagadaiyang munisipalidad nga adunay mga naitala nga kaso. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw, ilabi na sa report sa monitoring sa atong probinsya Surigao del Norte. Atong gihatag kaninyo kana na impormasyon para mahibalo kita kung unsa nay sakto nga ihap sa mga maong positibo, sa maong mga PUM, sa maong mga adunay probable case o sa mga nahuman na sa quarantine o nagpadayon nga nag-quarantine mga kasyargaw. Salamat sa inyong suporta mga kasyargaw. Samtang sa padayon nato na kausa dinhi na sa Siargao TV News mga kasyargaw, atong ipakita kaninyo ang kampanya gayod sa Department of Health ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong ipakita kaninyo mga kasyargaw. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban, mahimong napasa na di ay niya ang virus nga anha nimo. Sa dihang miubo siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pangbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus.
Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mugawas, pirmeha ang 1 ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19 aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamayng sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao ka na mga kasyargaw ang kausasab nato dinina sa atong programa nga ipakita kaninyo ang kampanya sa Department of Health mahitungod na sa pakigbatok ug angay himuon batok na sa COVID-19. Good morning kang Maria Niljen Sapuras Migullas Jimenez. Daghang salamat. Good morning kanimo. Good morning sab sa atong mga viewers. Daghang salamat. Maayong buntag. Good morning usab kang Samantha Argota. Daghang salamat sa imong reaction din ha. Daghang salamat usab kang Red Dorero, kang Warren Sumaylo, og sa uban pa, Marky Pacon. Salamat sa kaninyong tanan, ilabi na sa inyong pag-like og sa pag-view dinhi na sa atong live stream karon. Maayong buntag kaninyong tanan. Dugang nato nga mga balita mga kasyargaw. Dar mihatag og gamit pang uma alang na sa mga mag-uuma sa atong probinsya Surigao del Norte. Mihatag ang Department of Agrarian Reform ngadto na sa mga mag-uuma sa Surigao del Norte sa gamit pang uma mga kasyargaw nga nagkantidad sa 1.358 million pesos ilabi na sa Himamaog Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative HARBCO sa Taganaan. Kini nga pagpanghatag ilalom sa Climate Resilient Farm Productivity Support Project sa maong ahensya. Sumala pa nga kapin o sa kagatos ka miyembro sa maong kooperatiba ang makabenepisyo niini. Lakip sa mga nahatag ang 4-wheel drive tractor, rotary tiller o trailer. Mapasalamaton si Lilibet Beberino, ang chairperson sa maong kooperatiba ngadto na sa DAR Surigao del Norte o sa lokal nga panggamhanan sa Taganaan alang na sa suporta niini aron nga mapalambo og mamahimong produktibo ang ilang kooperatiba. Mao kana ang latest updates usab sa atong mga mag-uuma mga kasyargaw sakop ning probinsya Surigao del Norte. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong balita, CSC magpahigayon og webinar og launchat alang na sa Alternative Work Agreement karong June 30. Magpahigayon mga kasyargaw karon ang Civil Service Commission og webinar og launchat alang na sa interim guidelines sa Alternative Work Agreement og support mechanism para na sa trabahante sa gobyerno panahon sa COVID-19. Kini ipahigayon karong umaabot June 30, 2020, alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 12 og 1:30 hangtod na sa alas 2:30 sa hapon. Kining webinar nagtumong
nga madungagan pa ang kasayuran o appreciation sa maong interim guidelines sa Alternative Work Agreement. Gida ni karon ang tanang government agencies nga mo partisipar sa maong webinar, ilabi na sa pagpadala og duha ka representante niini. Mao kana ang announcement karon sa Civil Service Commission mga kasyargao dinhi na sa atong nasod Pilipinas, sa nagkadaiyang agency sa atong nasod. Good morning, Siargao, watching from Qatar. Gikan na ka sa Samantha Gracela Espeso Argota. Daghang salamat po. Maraming salamat po. Salamat. Good morning from Manila. Gikan na kang Jo Lumagtas. Magandang umaga po. Jo Lumagtas, magandang umaga. Salamat sa iyong suporta dito na sa ating programa. Salamat. Happy morning. Good morning. Samtang mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang alang na kaninyo mga kasyargao para na sa pag-abot sa atong success. Ang imong Aris mga kasyargao, ang imong pamalikas muhatag og kalagot sa kauban. Bantayan nimo ang imong mga panulti aron at piska mga kasyargao. Maayo ang negosyo karon. Lucky number 19, 43, 54, 15. Lucky color ice blue. Samtang sa Taurus, maglibog ka sa imong work situation. Kinahanglan inform nimo ang kauban aron maglikay sa lalis ug away. Lucky number 39, 20, 22, 32. Lucky color lilac violet. Samtang sa Gemini, mahuman na ang imong project karon. Achieve mo karon ang imong financial freedom. Lucky number 17, 43, 41, 19. Og lucky color peach. Samtang sa Cancer, mag-consult sa psychic karon. Ma-achieve nimo ang imong sales quota. Daghang bonus ang imong madawat. Lucky number 25, 53, 47, 33. Lucky color ice cream pink. Sa Leo, kinahanglan makontrol nimo ang imong extravagant urges. Hambog ang imong friend, dili siya makadeliver sa iyang mga promises. Lucky number 32, 29, 53, 27. Lucky color silver. Samtang sa Virgo, malipay ka sa social development nimo karon. Delightful ang result sa imong food cart nga negosyo. Lucky numbers 59, 30, 27, 39. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Libra, mga kasyargao, malipay ka sa imong romantic experience karon. Ang mga changes sa negosyo naa sa imong advantage. Feel good ka sa imong financial project. Lucky number 54, 13, 16, 32. Lucky color cranberry red. Samtang sa Scorpio, ayaw ipugos ang issue sa mga VIP. Mas maayo ang achievement kung behind the scene ang imong trabaho. Happy ang imong friend karon. Lucky numbers 54, 14, 23, 20. Lucky color carrot orange. Sa Sagittarius, moabot karon ang surprise romance sa imo. Successful ang imong business. Lucky numbers 43, 39, 52, 19. Lucky color eggplant violet. Samtang sa atong Aquarius, dunay important progress sa imong career. Daghang opportunity aron ma-asenso ang imong kinabuhi. Lucky numbers 53, 21, 19, 43. Lucky color mustard yellow.
Samtang sa Capricorn, favorable ang imong pagmix sa business og pleasure. Ang imong family members kinahanglan og atensyon. Lucky numbers 41, 32, 46, 53. Lucky color bronze. Samtang sa Pisces, sobra ang pagkamabaw og salabutan sa imong kauban. Kinahanglang tactful ang imong mga isulti sa iya. Maayo karon sa social togetherness. Lucky numbers 34, 53, 19, 32 og ang lucky color is strawberry red, mga kasyargaw. Daghang salamat mao kana mga kasyargaw. Ang horoscope natong karong adlaw alang na kan nato ilabi na sa mga nagpahigayon og pagtuo alang na sa mga zodiac signs. Kinigiya lamang alang na sa atong success. Rica Pekit Estrada, good morning Kuya G. Good morning sab kanimo, Rica Estrada. Good morning Ma'am Nelia Lumokso, good morning kanimo. Greetings of love and peace from DepEd Siargao. Thank you, Ma'am Nelia Lumokso, ang atong DepEd Siargao Schools Division Superintendent, mga ka-Siargao. Salamat Ma'am Nelia, salamat. Good morning kaninyong tanan. Ilabi na din sa DepEd Siargao. Good morning. Salamat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga ka-Siargao. COVID-19 cases sa atong nasod misaka na sa 31,825. Naitala ang mga ka-Siargao ang pinakadako nga ihap sa bag-ong kaso sa COVID-19, sulod lamang sa usa ka adlaw nga miabot sa 1,150. Sumala sa Department of Health na 789 niini mga fresh cases, samtang 361 ang late cases. Tungod niini, misaka na sa 31,825 ang kinatibuk-ang ihap sa COVID-19 case sa atong nasod. Nasairan nga 288 sa fresh cases gikan sa Region 7 o Central Visayas, 207 gikan sa Metro Manila, samtang ang 294 gikan sa nagkalain-laing lugar sa Pilipinas. Samtang mga ka-Siargao nakatala og 299 nga bag-ong nakarecover og 9 ang bag-ong namatay tungod sa COVID-19. Sa mga nakarecover, naana sa 8,442 mga ka-Siargao ang total sa nakarecover. Samtang ang total sa mga nangamatay na 1,186. Mao kana mga ka-Siargao ang latest update nato ilabi na sa COVID-19. Ingat mga ka-Siargao. Hibalo kita mga ka-Siargao nga sa Cebu, ECQ gyapon sa Cebu City og mismong si Secretary Roy Simato ang mikadto mga ka-Siargao para na sa patuman sa mga hugot o strikto nga balaod mga ka-Siargao para na sa maong COVID-19 prevention. Good morning, Siargao. Gikan na kang Doy Konnichiwa. Maraming salamat po. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong balita, mga ka-Siargao, enrollees o enrollee alang na sa schools school year 2020-2021 sa public schools, anaa pa sa 13M o 13 million sumala sa DepEd. Ana sa katunga ang ihap sa nagpa-enroll alang na sa school year 2020-2021
2021 sa public schools mga kasyargaw. Sumala sa datos sa Department of Education kung DepEd nga kapin 13 million na ang naka-enroll gikan pa ni atong June 1. Sumala kang DepEd Secretary Leonor Briones nga 49.52% pa lamang kini sa target nila nga kapin sa 27 million nga enrollees. Kumpiyansa si Secretary Briones nga mudaghan pa ang mga enrollees human nga magsugod na ang paggamit sa drop boxes alang na sa enrollment sa mga lugar nga walay internet connections. Hibalo naman kita nga adunay mga drop boxes nga makita sa mga matag barangay o barangay hall sa nakadaiyang lugar mga kasyargaw para na sa pagpahigayon sa enrollment sa mga estudyante mga kasyargaw. Kung adunay mga signal, adunay mga internet, pwede rasab magpahigayon og enrollment, pinaagi na sa text, sa chat, sa messenger, pinaagi na sa mga maestra. Kaya ang mga maestra doon nanay mga listahan sa mga posibleng magpa-enroll karong tuiga, ilabi na sa pag-abli sa atong klase, Agosto 24. Good morning. Salamat sa atong mga viewers. Daghang salamat po. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat. Karon mga kasyargaw, ang atong kausa gihapon din na sa atong programa Siargao TV News. Paghatod kaninyo sa mga legit na mga impormasyon. Maong gisuportahan nato karon mga kasyargaw ang kampanya sa Department of Health. Ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Ilabi na sa mga fake news mga kasyargaw. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kana mga kasyargaw ang atong programa usab. Kining atong programa nagsuporta sa kausa sa Department of Health, UNICEF o USAID alang na sa pagigbatok sa fake news karon mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong history karon, history og trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Hibalo ba mo mga kasyargaw nga ni adtong June 24, 1859 si Marcela Agoncillo gianak o gipanganak sa Taal, Batangas mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga si Marcela Agoncillo ang mihimo sa flag o Filipino flag mga kasyargaw dito na sa Hong Kong. Anak kini ni Francisco Mariño o ni Eugenia Coronel. Si Marcela Agoncillo. June 24, 1859 mga kasyargaw gianak ang mihimo sa atong flag o Filipino flag, Marcela Agoncillo. Samtang June 24 gihapon mga kasyargaw, hibalo ba mo 1571 dugay na mga kasyargaw, Manila giingon o giproclaim nga capital sa Spanish Colonial Administration sa Pilipinas. So, June 24 mga kasyargaw, 1571 gideklara nga capital ang Manila ilalom sa Spanish Colonial Administration sa Pilipinas. Samtang hibalo ba mo mga kasyargaw nga natong June 24 gihapon 1992 si Shaquille O'Neal, ilabi na sa mga NBA fans din ha, si Shaquille O'Neal
first pick sa draft, sa NBA draft mga kasyargaw, sa Orlando Magic. First pick siya sa Orlando Magic. Gikan siya sa LSU Center, mga kasyargaw. Mao na ang atong latest karon nga history og trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og dugang impormasyon alang na kaninyo. Dugang na kahibaw-anan ilabi na sa atong Philippine history sa mga nilabay nga katuigan. Samtang mga kasyargaw sa pinakaulahin nato nga balita karong buntaga, DepEd may pahimang no batok na sa mga outdated o unaccredited learning materials sa online. May pahimang no karon ang Department of Education kung DepEd sa publiko kalabot na sa mga outdated o unaccredited nga learning materials karon nga gibaligya o anaa sa online. Gipayuhan ang publiko nga magmabinantayon sa mga link nga naglangkob sa learning materials o modules gikan daw sa DepEd o DepEd Commons nga posibleng dili kini otorisado o karaan na kini. Para masiguro ang source, pwede kamo mobisita mga kasyargaw sa DepEd Learning Resource Portal nga lrmds.deped.com.ph o DepEd Commons nga www.commons.deped.gov.ph aron ma-download og libre ang mga learning materials nga otorisado sa DepEd. Pwede usab ninyo i-report mga kasyargaw via sending email action@deped.gov.ph ang mga dili otorisado nga pagbaligya o pagpanghatag sa learning materials. Mao kana ang latest update mga kasyargaw sa Department of Education. Samtang atong nabasa usab mga kasyargaw nga aduna say pahinumdom ang Department of Health mga kasyargaw. Ilabi na sa mga nikanat karon nga adunay mga misend kanila o sa mga katawhan nga na adunay nasendan og mga dili otorisado usab na email mga kasyargaw gikan daw sa Department of Health. Sumala sa Department of Health nga dili kini mga otorisado. Ang opisyal lamang nila nga mga email ang atong pag-entertainon. Sumala pa nga magmabinantayon gihapon usab kita mga kasyargaw ilabi na sa mga ingana. Tungod kay sumala pa sa Department of Health nga posibleng mokuha ra lamang kini og mga impormasyon alang na kaninyo gikan na kaninyo mga kasyargaw. Ingat kita sa mga ingana na mga lakang mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, hibalom pa mo nga ang trending karon dili lamang ang Zoom. Trending usab karon ang Skype mga kasyargaw. Ilabi na sa teleconferencing usab. Kay ang Skype mga kasyargaw, free gayod siya mga kasyargaw. Unlimited calls, unlimited na mga lain pang features ni ini. Aduna kini audio and HD video calling mga kasyargaw. Na ay call recording o mga live subtitles. Adunay smart messaging, adunay call phones mga kasyargaw, pwede ka mo tawag gikan na sa Skype paingon sa mga cellphones. Na ay screen sharing nga mahimo usab mga kasyargaw, na ay screen sharing kini ang Skype mga kasyargaw. Na ay mga private conversations kung gusto niyo ng pribadong panag-istorya. Samtang sumala pang pwede usab kini gamiton para na sa meetings online with just one click ra mga kasyargaw. Ang pag-register sa Skype mga kasyargaw, muhimo lamang kamo og Microsoft account mga kasyargaw. Kay ang Skype gipanag-iyahan man sa Microsoft
Microsoft. Connect from anywhere kini na mga kini ang Skype mga kasyargaw. Samtang pwede sab ka mo tawag via local phones mga kasyargaw. Send SMS via Skype mga kasyargaw. Loadan lamang nimo kini o butangan ra nimo ng funds. Apan kung Skype to Skype mga kasyargaw, kung Skype to Skype ang imong tawag, imong teleconference, libre gayud ni siya mga kasyargaw. Nahinumduman pa na ako mga kasyargaw. Bata pa ko, naa na ang Skype. Mauna na ang gigamit para na sa pag-teleconference. Wala pa ng Zoom, wala pa ng ubang mga platform din ha. Naa na ang Skype, mga kasyargaw. Proven and tested na kini sa mga milabay na mga katuigan. Mao ka na mga kasyargaw ang trending karon. Ilabi na sa atong segment na trending karon. Maula na buntag sa imo Kuya G, gikan na kang Martela Bislig. Dagang salamat sab, maayong buntag, ulan gayod mga kasyargaw, ilabi na din hina sa Surigao del Norte. Naanay ulan, bisan ni subang ang haring adlaw, apan ana-ana si pag-ulan mga kasyargaw. Dini na lamang kita kutob mga kasyargaw. Please like, share, follow sa atong programa sa atong page mga kasyargaw para nadaghan ang makahibalo sa atong mga latest na impormasyon, latest na mga panghitabo sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, sa tibuok nasod, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Update lamang mga kasyargaw, mingaw gihapon ang isla sa Siargao. Kay kontrolado ang pagsulod. Adunay mga protocols nga gipahigayon maong atong makita nga mingaw gihapon mga kasyargaw. Aduna pay mga wala nag-abli nga mga establishmento, aduna pay kakulang sa mga tindahan nga nag-abli tungod sa kahadlok sa COVID-19. Ingat kita mga kasyargaw. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa atong programa Siargao TV News. Alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes. Kini inyo nagalagad karon sa live stream sa atong programa. Kuya G, muingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning! Ingat, Pilipinas!